RMN Listen Win Anodan Basket Edition Happy anniversary mga kasama sa atong mga kaigsuunan karon nga naminaw sa DXDC. Aniana ang atong RMN Listen Win Panudan Basket Edition mga kasama. Dala na to karon ang usa ka basket nga grasya. Syempre sa nagpadayon natong pagsaulog sa atong anniversary, laing suking tigpaminaw ang tunulan nga ato niini atong dalang regalo mga kasama. Aniata sa may Barrio Obrero ning Dakbayan sa Davao. Kani nga panimalay naka-tune in sa DXDC. Ato nang ilailahon ang ato ang suking tigpaminaw. Pangalan nimo te? Lilia Boston. Ma'am, dugay nakatigpaminaw o Ko'y DXDC? nasa dalaga pa ko. Dalaga pa din si ma'am sa 61 years of pila kaya ang edad at pila na katuig nga avid listener din si Ma'am Julia. Ma'am, kinsa ba ang anchor sa Straight to the Point morning edition, ma'am? Si June Duterte. Sir June Duterte iyang tubag mga kasama ang anchor nato sa Straight to the Point. June Duterte kaha, ang saktong tubag is correct! Kay sakto imong tubag, syempre sa nagpadayon natong pagsaulog sa atong 62nd anniversary, mudawat ka og usa ka basket nato. Usa-usahan na dagdaga unsay unod sa ato ang basket. Itlog. Itlog, Bulat. bulad, Mantika. mantika, Talong. Talong. O mga lamas. mga lamas. Congratulations sa Julia unsay kasulti nimo sa DXDC. Daghang salamat sa inyong pag-ani sa among panimalay Oo. o sa mga regalo nga inyong gihatag. Ug happy 62 anniversary sa inyong stasyon. Okay, daghang kay salamat Ate Julia. Boston mga kasama of Barrio Obrero ning Dakbayan sa Davao. Kauban si Radyoman Joel Viray, kini si Radyoman Aimee Genita. Tatak RMN. RMN Listen Win Anodan Basket Edition